Sarap. Tingog man yun. Hi, Mami. Mingaw nakasama, Mami. Pero ko kalubot, Mami. Hihi. Single-engine chopper ang nahatag niini sa PNP. Ug nailay mga pa nga twin chopper ang mabutay. Hi, today is February 28, 2018, and I am currently breastfeeding Yana. And one thing, nalang ko napansin, si Yana, basa og kamot. Basag kamot. Basa dyan na yung kamot and amoy panos ang kamot. Dili lang yung kamot but also ang iyang feet. Girl na ikaw, big girl. Asus! Ang baby, kailangan na mag-smile lang. Palangging? Sa palangging, Granny? Bibiana! Sa palangging, Mami? Bibiana! Ay, nag-smile! Sa palangging, Daddy? Bibiana! Oh, palangging, ikaw, ha? Dili mag-strong, ha? No, palangging, no? Palangging, ikaw, ha? Kiss. Ang kamot, ang kamot. Anong ka mo? Damgo ikaw ganina. Sama ka... Asa ka nag-sleep? Sa gawas? Ha? Ipagawas ka ni mom. Oh, sorry. Suko ka kang mami. At... Init kayo sa gawas. Igang kayo din. Paningot, ikaw paningot. Kinsa nagbantay sa'yo? Kinsa nagbantay? Unya, namingaw ka sa dede namingaw. Asa man ang lollipop? Lollipop hands. Nara! Oh, give me. Sige na. Oh, you wanna? Oh. Oh, it's so big. But you're going to eat that. You eat that. Okay. Eat that one. Very good. Yana! Yana, love you. Mommy. Daddy. Love you. Love you. Hi, strolling with baby and daddy. Diri lang sa subdivision. Tuguntol ang kaping.
Kay mahal man no? No? Kana lang ka tong DVD nga ipakapin Battle City. Ha? Battle City o katong kanang unsa pa ito dito yung mga Pacman. Ay Pacman. No? No, ikaw kaunon kang Pacman. No? Ngam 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 ngam. Ngam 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 ngam. Sino? Ice for Mariam gusto ni Daddy. Ha? Di ka musugot? Oh, di mo ka musugot. Ay, wala kay manligaw. Ano man? Ay, tama no. Mag-plan man din no. Kay mahimog na no. No? Pink Sisters day no. Hey, serving Jesus. Video. Sakpan gyapon na gusto niya. Good night. Oh, kita lagi siya kamera. Good night, good night. Tanaw dayon. Good night, good night. Good night, good night. Sige From po. Ayan. Si Daddy Lu. Oh, man Daddy Lu. Si Daddy Lu. Wala Daddy Lu. Sana. No, masuk ka nung. Gani, uy, ayaw ka suko. Manhigya. Birthday na ho. Ay. Wala din ako ma-afford. Agoy, agoy. Nandito po tayo ngayon sa bahay ng ating batang ini-interview ngayon, yung baby po. Anong masasabi mo sa global warming? Anong masasabi mo sa global warming? Ha? Anong masasabi mo sa mami mo na mabaho ang lubot? Sige, magsalita ka. Salita ka. Anong masasabi mo kay mami na mabahog lubot? Wala po siyang masabi ngayon dahil kasalukuyan po siyang kumakain ng kamay. So, babalikan lang po natin siya kung tapos na siyang kumain. Tapos ka nang kumain po? Baby, tapos ka nang kumain? Oh, anong masasabi mo sa global warming? Ano? Wala pa rin. Sige, thank you. Duyan. Naglisod. Madlo ka. Are you afraid? Are you afraid? Hey. Duyan. Up, ta, tana. Up, tana bi, tana. Up, tana ta, tana ta. Nalikamot. Tubag. I love you. Thank you. Ajoy, good girl, ha? Good girl, ha? Girl daw. Very good. Di mag-cry, ha? Di mag-cry, ha? Tando, very good. Tawagan si Daddy. Bakit ka? Nagkatawa. Gusto ka, kaon. Tawagan ka. Alo. Tutok siya. Ala, naglaway. Alo. Dili pa magpwede. Nag-duty. Puriya buyag. Puriya buyag. Di ka namin laag Daddy Lu. Hello. Pareha mo na wo. Pareha mo na wo. Sana ka na kong kambal. Hello. Na si kambal, ingabot si kambal. Badid mo, Daddy. Wala na diaper pa nga, bala ka. Daddy Lu. Ala, nagkarga na yung si tita. Ayoko sa'yo. Yan na. Matulog na. Familiar ang ano? Matulog na siya na. Matulog. Dararan. Dariraran. Lalalan. Dalalan. Dalalan.
Relax tayo. Dalala. relax Darirarira. Matulog man siya. Darirarara. Lalala. Matulog. Matulog. Nang palangga. Matulog. Matulog. Matulog na si baby. Matulog na ang plangga ni Daddy Lu. Natulog. Natulog na si baby. Natulog. Natulog. Na, ang sama na. Hala, ang clip. Gipatunga. Yan na. Ana. Baby. Baby. Kapoy na. Tamad. Tamad ng baby. Kapoy na. Seconds lang. Ang sama, gilok. Anak, cry na. Don't cry. Kiss ni Daddy. Love ni Daddy. Kaya mo. Uy, feel na feel. Happy graduation, Tita Doreen. Ganun dili man ka magdede. Suko na si Mami. Yan na. Ganun man ang dili magdede ng bata. Yan, ayaw kong kataw eh. Ayaw kong kataw eh. Tubag si Mami. Ganun dili magdede ang baby. Kay? Nga naman, oh, nagtulo-tulo na yung milk, oh, nagbasa na diri, oh, sige na ka-smile. Ayaw ko dili ko madalag smile ni mo. Mag-sorry kay Mami, mag-sorry. Sorry. Ina si Mami, sorry. Sorry. Ina si Mami ba? Sorry. Ina, sorry, Mami. Sidok na ka. Oh. Una, sidok na. Wala ka burp. Hindi lang man lihok-lihok. Na. Oh? Ano? Sigay mong mata. Sino yan? Bye-bye. Bye-bye. Mit. Mit, huwag kang susuko, Mit. Kaya natin to, Mit. Kasi nakautot. Wala. Siya na nakautot. Mit, huwag kang umutot, Mit. Kaya mo yan, Mit. Mit, kaya natin to, Mit. Wait lang, Mit. Mit, huwag, Mit. Huwag ka magpadala sa iyong nararamdaman, Mit. Bangon na, Noy. Bangon na. Tabulok ka? Ay, sige, di ko balong. Ready na, it's video. Sige na, blow.
1, 2, Madlok, madlok. 3. Silaw. Okay, yan na.